nagaampo kita pan usahay wa tay tulong sa atong pagampo busa tan-aw nato unsa magyod ang atong pangitaon pag-abot sa pagampo unsa may atong object unsa may atong focus sa atong pagampo. Kung doon may Biblia pakiabdi lang sa daang tugon sa 1 Chronicles chapter 16 verse 11. 1 Chronicles chapter 16 verse 11 kung doon may Biblia o akong pagabasahon. Nagaingon dire, pangitaan ninyo si Jehovah o ang iyang kusog. Pangitaa ang iyang naong sa kanunay. Nagingon ng pulong, pangitaan ninyo si Jehovah o ang iyang kusog. Pangitaa ang iyang naong sa kanunay. Mao pinampulong sa Dios adto sa ta sa pangayo o tabang panabot sa Diyos sa atong pagtulungan karon. Panginoon, salamat po sa inyong mga salita na malaya kaming makapagbulay. Among ampulod nga imong balang espiritu may magtabang kanamo na maghatag o kahayag sa pagsabot na ining mga tulungan. Hinaut pa na makita namo ang pagkaimportante sa among pagbuo. Kaya maran among panalangin daghay nag-ingon nga kung dunay mawa nga butang sa imong kinabuhi, ayon na lang yung pangitaa kay mugawas na na. Diba? Nagtuo man tayo nga, di na to pangitaon, mugawas. O pangitaon, dili mugawas. Usahay mo po ni katarungan sa mga Kristohanon na dili pangitaon ng Diyos kay tungod ang Diyos mugawas na na sa iyang kagalingon. Apan kining butanga, murag dili ni maayo atong pagabuhaton pag-ingon sa pagpangita sa Diyos kay tungod kabubuton sa Ginoo o iyang mando na kita mangita kaniya. Na unsa man nato pagpangita sa Dios. Dinhi sa atong gibasa nga bersikulo 11, dunay mga bersikulong nauna. Unya kining pangitabua kadtong arka sa tipan o sa Ark of the Covenant nga nagtuo ang sa tugon nga nagtuo og kini gyud ang ingon ng Ginoo nga ana siya mopuyo ang iyang presensya magapuyo uban kanila nga nasa arka. Busa kini mo po nilarawon sa atong panahon karon nga ang Dios gyud nagyud ang iyang presensya sa atong matag usa ka tawo. Apan ngadtong dang tugon didto sa arka. Busa si David siya naghatag og pasalamat, siya naghatag og sakripisyo, mga giving sa ngadto sa Ginoo pinaagi dito sa arka. Nya miingon siya sa bersikulo 8 kutob sa 10 nagingon siya. Og paghatag kamo og mga pasalamat kang Jehova, tawga ang iyang ngalan, ipahibalo ang iyang mga buhat sa mga katawhan. Pag-awit kaniya, pag-awit og mga pagdaig kaniya, paghisgot kamo sa tanang mga katingalahang buhat niya. Maghimaya kamo sa iyang maputling ngalan, lipaya ang kasing-kasing nila na nangita kang Jehova. Unya, versikulo 11 nagaingon, pangitaan ninyo si Jehova o ang iyang kusog, pangita ang iyang naong sa kanunay. Dito sa mga versikulong nauna, gisulti ni David kung saan pagpangita sa Dios. Primero, ato siyang ampuan. Muampo kaniya, namutawag kaniya, unya magpasalamat. Usa ni sa mga paagi, kung saan nato pagpangita sa Dios, pag-ampo, nga tunay pasalamat, unya pagpamalandong siyang pulong o ang pag-awit ng pagdaig kaniya. Mao na'y pamaagi. Karon ang pagpapangita sa Dios iyang kabubuton o mando niya sa iyang balaang kasulatan. Busa importante gyud ang pagpangita sa Dios. Natimanan nato ang pagpangita sa Dios pinaagi sa pag-ampo nga dunay pasalamat, pagpamamalandong sa iyang pulong o pag-awit o mga pagdaig kaniya. Nganong importante man kini nga atong pagabuhaton nga pangitaw nato ang Dios. Importante kay tungod sumala sa atong text naa ang kusog nga atong kinahanglan. O ikaduha, naa usab ang iyang naong nga atong paglaom. Nagaingon ang bersikulo, pangitaan ninyo si Jehova o ang iyang kusog, pangitaan ang iyang naong sa kanunay. Importante kay tungod sa atong pag-ampo pangita kaniya makuha nato ang iyang kusog. O ikaduha, makuha nato ang iyang naong nga mao atong paglaom. Atong tagsa-tagsaon ni.
Unsa may pasabot nini? Importante nga atong pangitahon ang Dios tungod naa kaniya ang kusog nga atong kinahanglanon. Kusog na atong kinahanglanon. Mingon diri nga pangitaa ang iyang kusog. Wala magsulti nga pangitaa ang inyong kaugalingong kusog. Dili ta magsalig sa atong kusog, kinahanglan gyud dunagyoy pagpangita sa kusog sa Dios. Kasagaran, magsaligta sa atong kusog, magsaligta sa atong kahimuan. Nagtinod gayon nga kinahanglan natong mulihok pinaagi sa atong kaugalingong kusog kay tungod mao kini ang atong katungdanan. Apan luyo sa atong kusog, kinahanglan nato nga muampo ta sa Ginoo, pangitaon nato siya aron ang iyang kusog magpaluyo kanato. Huna-huna kung wala ang iyang kusog, walay silbi ang tanan natong mga kahimuan. Magsaligta sa atong kaugalingon, mapakyas kita. Apan kung tuna ang kusog sa Dios luyo sa atong kusog, sa atong pandihok, kay balo kita nga nagauban ang Dios kanato. Sumala sa giingon dito sa libro sa Bag-ong Tugon sa Acts chapter 17:28, nagaingon dito, kay diha kaniya kita nangabuhi og nagalihok og nagaluntad. In Him we live and move and have our being. Tanawa, dili ta makalihok sa atong kaugalingong kusog kung wala sa atong luyo ang iyang gahom, ang iyang kusog. Mao kitang nagpanlihok, mao kita nga kita magplano, maghuna-huna, makapanultig maayo, kay tungod ang kusog sa Dios maoy naghatag nato og kaarangan nga makalihok. Apan kung magsalig ta sa atong kagalingon nga wa ta mo mangita sa iyang kusog, mapakis kita. Busa kinahanglan atog yung pangitaon ng Dios kay tungod anaa kaniya ang kusog nga atong kinahanglanon. So busa dili kita magpasigarbo sa atong mga kahimuan, sa atong mga accomplishments, sa atong mga nahimong trabaho nga daw maingon ta nga tungod sa akong kakugi, tungod sa akong singot, panahimo ning tanan, makasingso ko ning tanan. Apan kung wala ang kusog diha luyo sa imong kahimuan, walay silbi kini, dili gyud matagaan og himaya ang Dios. Busa nagaingon sa 1 Corinto 4:7, kay kinsabay naghimo kanimo nga lahi sa uban, og unsabay anaa kanimo nga dili mo dinawat, og kung kini dinawat man, nganong magpasigarbo man ikaw nga murag dili kini hinatag. Makita nato mga tao nga way pagsalig sa Dios nga siya nakahimo sa iyang gibuhat tungod sa grasya sa Ginoo sa diha sa kinabuhi. Moingon sila nga, kini butanga ug wa ko ni magtual, lihok yun. Utok ra na. Maayo gali kay kusgan ko mo ning asinsyon kinabuhi. Nagyo ng garbo. Pero kung nagsalig ta nga luyo sa atong mga pagpaningkamot na ang kusog sa Dios, makaingon kita salamat sa Ginoo nga nakabot na ko ning tanan. Nakabot na ko ning tanan. So nagaingon din sa John 15, di ba, si Jesus Christ daw siya ang ubas, ang paras niya, ang mga alagad mao ang mga sanga. Nagaingon si Jesus Christ, apart from me, you can do nothing. Manay nagtanaw ni paghatag og himaya kaniya. Nga kung kita bulag kaniya, dili gyud nato siya matagaag himaya. Wa gyud tay kahimuan sa paghatag himaya atong kaugalingon. O kung ato bang kaugalingon nga paghimay sa atong kaugalingon, usa na kasala. O kanang sala, mo na maghatag ka nato dito sa kalaglagan. Busa, pangitaon nato sa ang Ginoo, pinaagi sa unsa? Pag-ampong dunay pasalamat, pagpamalandong siyang pulong, kunya pag-awit o mga pagday, kay tungod naa kaniya ang kusog na atong kinahanglanon sa matag kinabuhi nato. Undi kaduha, nagiingon ang atong bersikulo, pangitaan niyo sa Jehova kung ang iyang kusog, pangitaa ang iyang naong sa kanunay. Now, sa pagpangita nato sa Dios, atong pangitaon siya aron makabot nato, maangko nato ang iyang naong. Importante kini kay tungod naa kaniya ang naong nga atong paglaom. Kung wala ang naong sa Dios sa atong buhat, sa atong kinabuhi, wala gyud tay paglaom. Now, nganong pangitaon ng Dios? Nawala ba di ang Dios?
wala gyud mawala ang Dios. Kita muoy lang nga wala, kita ang mga nasa laag. Monong kita gyud ang magpangita kaniya. Kaya ang Dios naagid siya sa tanang panahon o sa tanang lugar. At the same time, present gyud siya. Bisa pagpila ka libo ka tuig nangagi o pila ka tuig ang umalaabot o sa tanang lugar, present ang God. Kaya tungod ang Diyos, omnipresent. Diba? Sumala sa Salmo 139, ngadto sa versikulo 9, ngadto sa 12, nga ang Diyos, bisan asa paingon ang tao, tuag yun ang presensya sa Ginoo. Kung tuatanan ang presensya sa Ginoo, nganong pangitaon pa man nato siya? Kaya tungod, naa kaniya ang kusog, o naa kaniya ang naong. Now, karon, pangitawag nato ang Ginoo pinaagi sa atong pag-ampo aron maato ang iyang naong nga atong paglaom. Unsa may naong? Unsa may naong gisulti diri? Naong nato, no? Pero sa Biblia, sa Hebreo, gingan nagpanim. Ang kampanim daghan og meaning pag-abot sa Hebrew, sa Hebreo nga lingwahe. Face sa English face lang na, pero usahay pod sa ubang Bible dili face ang gibutan kundi presence. Katungod ang original nga pagka pinulungan na ang but pasabot atubangan, presensya o ang iyang himaya. Mo na ginadalog panim nga kini ang but pasabot atubangan sa Dios, presensya sa Dios o himaya sa Dios. Busa pangitawon nato ang Dios aron makuha nato ang iyang kusog o aron makuha nato ang iyang presensya, ang iyang atubangan o ang iyang himaya. Kung wala ang himaya o presensya sa Dios sa atong kinabuhi, wala gyud tay paglaom. Mao kini ang espesyal nga presensya sa Dios. Ang Ginoo, ang Dios naamog sa tanang panahon ug tanang lugar, apan kinahanglan ginatong pangitaon siya aron maangkon nato ang iyang espesyal nga presensya. Kining naong nga sa Dios, iyan ning gipakita sa iyong katawhan, bisan pa nitong daang tugon. Nagpakita kini kang Adan. Special present. Tanawa, ang Diyos naas tanan. Apan nagpakita ang Diyos ngadto kang Adan in a very special way. No? Nagpakita, nadungog nila ang tingog. O niya, pag-abot kang Noah, ang Diyos nagsulti lang yapon kay Noah, pero dili sa tanang tao. Moto special presence kang Abraham. Miabot kang Abraham ang tulo ka anghel nga sa taliwala mao ang Ginoo nga nasa dagway sa tao. No? Kini nagtuota nga mao kini ang pre-incarnation ni Christ. Nandito pasto daang tugon tuan na si Christ nagpakita na. Ang Ginoo gyud ang iyang special nga presensya naa sa mga tao na dunay pagsalig, pagtuo o pagpaubos kaniya. Bisan pa ngadto panahon ni David nagpakita ang Dios sa iyang special nga presence. Panahon ni Solomon, panahon ni Pablo, panahon ni Pedro, bisan pa sa atong panahon, magpakita ang Diyos, pinaagi sa iyong pulong. Dili sa makita natong hayag, apan ang pulong sa Diyos, maunay atong saligan kay tuwod, anha nato makita ang presensya sa Diyos, ang iyang naong. Kung dili nato pangitaon ang iyang naong, na wala tay paglaom. Nga naman, pinundom nyo sa Isaiah 59 verse 1 and 2 kung sa may gisulti dito akong basahon. Aniya karon, ang kamot ni Jehovah wala pamubi aron kini dili makaluwas, ni pabukaton ang iyang igdulungog aron kini dili makatungog. Apan ang inyong mga kasalanan maoy nakapahimulag kaninyo og sa inyong Dios, og ang iyang mga sala og ang inyong mga sala nakapatago sa iyang naong, sa iyang presensya, sa iyang atubangan, sa iyang himaya. Gikan kaninyo aron siya dili makadungog. So wa gyud tay paglaom kung wala ang presensya sa Dios. Kay tungod og wala tayo, wa ta manguta kaniya naa ta gyud sa sala. Sala gyud kini atong pagabuhaton kung dili kita magsalig kaniya. Busa, ang presensya sa Dios iya kining gipasalig sa mga mahinulsulon o mapayupsanon nga mga tao. Busa, ang iyang promise God, atong basahon sa Hebrews 13:5, kung sa may sulti sa Ginoo dito, sa mga magtutuo na naa sa kalistangan, naa sa persecutions, sa fiery persecutions na ito panahon na, I will never leave you, nor forsake you.
adtong mga taong nagsalig kaniya. Busa, mga igsoon, waampo kita sa kanunay. Importante kaayong pag-ampo labi ning kining mitinga. Kay hain man ang duha kung tulo nagatigom diha sa iyang ngalan nagyud siya sa atong taliwala. Ang pag-ampo mo ni usa ka pamaagi nga atong makita ang kusog ug ang naong sa Dios. Busa sa balaang kasulatan, iyag yun ang gitudlo kanato nga dili kita mulunga diha sa pagkalipay, sa pag-ampo, sa pagpasalamat kay mao kini ang kabubuton sa Dios diha kang Kristo alang kanato. 1 Thessalonians chapter 5 verse 16 to 18 nagaingon, pagkalipay kamo sa kanunay, pag-ampo kamo sa walay paghunong, pagpapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo alang kaninyo. Mao ni gusto sa Dios nga atong pangitaon pirmi ang iyang pagka-Dios aron makuha nato ang iyang kusog, ang iyang naong. Kay gusto sa Dios nga kita naagdon pirmi sa iyang gamot, sa iyang dahon. Busa importante gyud kaayo ang mag-ampo labi na kung daghan kita. Karon atong tagaan o kabug-aton ang mga buhat nato sa pag-ampo. Kining pag-ampo mao ni kasangkapan aron magdawat nato ang giandam sa Dios nga grasya. Diba? Mo ni instrumento, means of grace. Sama sa kanang magkuha kag tubig diha sa balon. Kanang balon ba sa balon? Tabay nga lawom kayo. Nya asa kung makakuha tubig na, kinahanglan nimo og timba, imong ihog dito aron mo makasalok dito, nya kuha nimo ang timba, makainom ka na. Kung way timba, di ka makakuha tubig. Mausab ang pag-ampo. Kung walay pag-ampo, dili nato madawat ang panalangin nga iyang gitagana alang kanato. O kanang mga pag-ampua, mao na pagpangita sa atong Dios. Karon moampo ta atong pangitaon ng